Malipayong daw yung kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan og kahimangod. Gamayng katin-awan unsay kahimangod. Gusto na kong taytulan ni og kahiubos pero murag masaom ang kahimangod. Ang rough translation ng kahimangod sa in English, disappointment. Kana burabag do na kay gipaabot pero wa mahinayon, dili mao nahitabo, nahimangod ka, nahiubos ka. I'm sure sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, daghan kayo mga kahigayunan nga kita nahimangod o ang ubang tao nahimangod nato. Sa kita pa'y mga bata, I'm sure, kalibuan o usa kahigayon ato mga ginikanan, nahimangod nato. Nahimangod sa ato mga grado. Dili sama kataas sa ilang gipaabot. Wa mutakdo sa ilang intaw paningkamot o pagtukaw para pag-eskwela nato, pag-edukar nato. I'm sure nahimangod sila sa atong wa pagtuman sa ilang mga sugo. Daghan man kay mga sugo sa mga ginikanan nga atong gibungol-bungulan sa una. Nahimungod sila nato dihang wa ta mo pauli sa atong higayon human sa atong pagduwa-duwa, gipalabi natong kiat-kiat kaysa atong mga gi-assign nga mga gibuhaton sa atong mga panimay. Nahimungod sila nato sa daghan kay aspeto sa atong kinabuhi, sa atong gipili nga mga agianan sa atong pagpuyo, sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Sama nga nahimangod atong mga magtutudlo nato, nahimangod ang kadakuan sa atong mga kompanya sa atong pagpantrabaho, nahimangod ang atong kapika sa kinabuhi. I'm sure nahimangod ang atong mga anak, ang atong mga apo, ang atong mga silingan, atong mga higala nato at one time or another. Sa pikas nga bahin, kita ambas-ambas sa bagihap. Nahimangod sabta sa atong mga ginikanan. Doon na tayo masabti sa ilang mga pagduma sa atong mga panimay, pero wa man tayo mahimo. Gawa sa pagsugot nila, kutob na lang ta sa atong kahimangod. Nahimangod to sa atong mga kauban sa klase, sa atong mga magtutudlo, sa atong mga kauban sa trabaho, sa atong kadakuan sa kompanya, sa atong mga higala, sa atong mga silingan, sa atong mga anak, sa atong mga apo, sa atong mga paryente. Way kinutuban ang listahan sa mga kahimangod. Pero kasagaran sa mga kahimangod, ato lang nahapsay pinagi sa pagsabot, ato lang na papas pinagi sa pagpasabot. Doon na tayo gikahimanguron pagay di man day mao ang atong gikahimanguron na amaday lehitimo nga rason nga nuwa mahinayon ang kalihukan nga atong gipaabot. Karong hapuna, tuguti moasoy ko ninyo sa duha ka mga kahimangod nga akong namugna. Dili ako mo nahimangod, laing tao mo nahimangod nako. Ug hangtod karon, looking back, mga nitaliwan na sila yung kalibutan ng mga hingtungdan. Pero mauwaw pa ko gamay na maghuna-huna, kaamaw na ko, kataphaw na ko, kawa na ko'y panghuna-huna nga ako namugna kining mao mga kahimangod. Ug tuuhi ko sa atong pangidaron karon, mas muhasol nimo kun imo una-unaon ang mga butang nga imo untang mahimo, nga angayan unta nimong himuon pero wa nimo mahimo. Mao nay duha nako ka mga kahimangod. Ang wa nako paghimo sa mga butang nga angay unta nakong himuon. Unang kahimangod nga akong iasoy ninyo. Karong adlaw na hitabo Pebrero 1, pipila ka tuig na ang nilabay. Daghang katuigan na ang nilabay. Buhi pa si Dr. Jose C. Dodong Gulyas, ang publisher sa The Freeman, na mo'y nagkuha nako sa The Freeman uban ni anhing Juanito Habat, mo'y ni sugod sa akong pagka-kolumnista o pagka magsusuwat sa print. Kay all my life, broadcaster naman gid ko. Magsisibya naman gid ko sa radyo. Si Sir Dodong o si Mr. Habat mo ay nagpasugod nako sa newspaper. Nakitang tanan hibaw nga kadto si Sir Dodong Gulyas, dito siya ganahan og mga way hinungdan bitaw nga mga tapok-tapok, way hinungdan nga mga istorya-istorya. Mangimbitar ganito si Sir Dodong tagsaon ra gina nga okasyon. Muna nga kasagaran bisag unsa nimo ka busy, bisag unsa pay uban nimo mga gibuhaton, mangibita na ganin na si Sir Dodong tunga juga. Usahay ka nang iyang mga imbitasyon
Di ka kahibaw or makalimot ka or makalimot siya ag sulti nimo parte unsa na basta mutunga lang ka kay garantisado na importante ka na mo ang imbitasyon. Ug kadaghan ko imbitahan ni sa Dudong Gulyas og mga meeting nga wa ko kahibaw unsay among meetingan. Kaya di mo ko kabahin siyang staff. So maybe doon na sige pada nga mga memorandum sa taga Freeman, sa taga University of the Visayas. So kahibaw silang tanan unsay meetingan. Pero ako niyaman ko sa Gubiaw. Kaya di man ko magtrabaho sa ABS-CBN. Kolumnista ko sa The Freeman, pero di man ko mutunga sa Freeman. Mutunga lang ko sa Freeman, Christmas party. Mutunga lang ko sa Freeman kung doon na espesyal yun nga okasyon. Pero ako, tagagawas ba ko na naapil lang dito sa SUD. So doon na siya mga meeting ay patawag. Okay, kalibutan sa meetingan. Pero mutunga ko, kasagaran sa mga meeting adto sa iyang opisina sa University of the Visayas. Maghisugot siya nga ang Freeman doon na espesyal nga project. O niya, paapilon ko niya, unsay akong ikatampo, mga ingon anak nga mga meeting. So usa na ka higayon. Gitawgan ko sa iyang sekretarya sa University of the Visayas. Ako naman kakaila mga sekretarya ni Dodong sa una, silang Ma'am J o uban pa. Ilang kong ilan nga, Leo, ingon si Dodong, ipakuha ka niya diha sa istasyon, ikaw man sa imong program ugma. Ingo nga naman, ma'am. Siya na importante ko no, na meeting ninyo sa Freeman. Ingo asa man, ma'am. Siya man na ipakuha ka niya kay ang meeting adto man si Ambay sa Bukirang Barangay sa Guba. Kaya dito mo to si Dodong o si Ma'am Nena nagpuyo sa Guba. Nabalaka kay mga anak ni si Dodong kalayo ni mo diha sa Guba. Doon ay medical emergency kay hinog na ba ito pangadaron ni si Dodong. Kung sa man tayo imong daganan, pating layuan niyo sa Guba niya. Ang ospital niya sa lugsong mo itong eventually na kumbinser nila si Sir Dodong magtukod og ilang bahay ni Ma'am Nena diha sa Maria Luisa, subdivision sa Barangay Banilad. Pero atong higayon na dito sa Guba, kung kalayuan na, ma'am, sa may mitingan, ma'am, siya importante na liyo kay taga Freeman pa, tuom na sa niya. Ko sige, ma'am. Yo, akong feeling ba spoiled kay ko ba nga tiyaw mo na nindot kay itong sakyanan si Sir Dodong. Iyang pagkanaugon gikan sa Bukirang Barangay sa Guba, pariyo niya sa Gubiaw, kaya ipakuha ko niya. Kaya siya ay kabala, ingon tong sekretary, ay kung kabala ka, Leo, kay ipahatod naman kasagang si Dodong ikahuman sa meeting. So, ang iyang samang sakyanan, iyang ipagamit, ipahatod ko niya sa balik sa estasyon. Kaya kahibaw man siya na ako'y TV patrol ini kahapon. So, katungod si Dodong mo, ang akong feeling ato, espesyal kay ko kung ipatawag ko niyang meeting. So, di jud ko mo balibad. So, nananghin na ko daan ni Ma'am Tata, nga Ma'am Ta, comment sa akong program, Ma'am Ta, makig-meeting si Dodong Gulyas, Ma'am Ta. Kuhaan lang ko, magawas lang ko kadiyot. Pero balik ra din ko, man ako sa patrol. Ma'am Tata, o sige, tawgon lang ka ko na importante. So, pag kaugba na, programa ko sa Arangkada, DYAB, mahuman ko alas 9, suswa pa mahuman akong program, nanawag na ang gwardya sa among technician, si Nilo Borinaga man ay mo duty buntag o si Val Villarisa ba to? Niingon na nga, naanak ko no ang sakyanan ni Sir Dodong Gulyas, nagpaabot na nimo. Ingo sige, papabuta lang, ikaw man sa kong programa. So, alas 9, wa ako magdugay, diha lang ko yung mga gipampirmahan nga mga dokumento dito sa among opisina, kaya ron dili matanggong, sakay din ko sa sakyanan ni Sir Dodong. Perting nindutas sa sakyanan, hunol-hunol kay lingkuranan. Pero di ko mulingkod sa luyo kay si Dodong, Ma'am Nena, mulingkod sa luyo. Di haragin ko sa front seat. Yan ang utana ko sa gwardya ba, yun sa maning meeting imong nahibawan ba siya? Okay, baw, sa Leo, yun naman to si Dodong, ay pakuha ka. So, dali ra kay iya sakyanan, diri may agis kanduman. So, tunga siya diri may, parang diri may agis may talamban. Abot mi dito sa Barangay Guba, dali ra kayo, wa pa may traffic. Atong higayon na, di man pareha karon nga huot kayo ang kadalanan. Pagkabot dito silang bahay, nindot nga ng bahay si Dodong, dako kay ng bahay dito sa Barangay Guba. Pero ikaduha, ikatulo na ko dito, nga kay una na kong adto katong diha si Pilita Corrales, aligri kaayo, nga si Pilita Corrales iyang gikuha para sa pasidungog sa Halad Foundation. So dito nako, di nako estranyo ba sa ilang bahay. Pero dako japon kayo bayan ng Sir Dodong. Pag-abot ko patihibungan ako, may laing tao. Gawas ni Sir Dodong, ni Ma'am Nena, ug sa mga katabang, ng katong driver, may laing tao. So, dayon ko dito, tamis kay pahiyom Sir Dodong ni sugat nako.
Kato si Sir Dudong sa iyang ka dako nga tao, sa iyang ka adunahan, sa iyang kagamhanan na kongresista ba ito sa unang distrito, executive vice president ba ito sa University of the Visayas. Pero magserliyo to siya nako. Maikog kay ko niya ba? Magserliyo to siya nako. Ingon siya, Sir Leo, ari na diri. Dayon diri, ikay unang nakaabot. So, dito ko, sabihan ko niya og kape, nag-istorya-istorya mi. Muduolo sa Ma'am Nena, mo apil sa among istorya. Pero among istorya mo ra ba, among gini, may kubang kumutan sa itong mitingan sa Dodong. Nagpaabot lang ko nga siya mo unang istorya, wa man sagid siya istorya. Nag-istorya lagi mi kanang istorya bala nga. Wa diri wa didto ba? Kanang way kapaingnan mga istorya. Although substantial gito mo istorya sa Dodong. Kaabtan dili ko mga 30 minutes nga kami randuhan sa Dodong niya. Nakakuan ko siyang naong nga siya nagpaabot nga doon na kay isulti niya. Pero wa mo kay isulti. Ewan ko kay baon sa imong mitingan. So mura siya ba og ang dili ba ang naandan mga kanang komportable kay mga magistoryahan ay mura siya nagi-expect nako pero wa nako mahimo. Pero unsaon ta man imo nang sabi unsay purpose sa Dudong ipatawag mo kunimo murag para nako rude ba nga I should have known. So ako ta tong gipangutana ang tarong tong sekretarya ni SUV wa man kahibaw nangutana ta gusto taga Freeman unsay mitingan nato uban ni Sir Dudong wa sa jud ko ka pangutana. So dito blanco jud ko. Pagtaw-taw, daghan naman kay mga sakyanan ni abot sa gawas, nagdungan og abot ang mga sakyanan sa Freeman, mga 3 o 4 ka sakyanan kay daghan kay ng reporter, daghan kay ng editor sa Freeman. So nangabot na dito. Sus pag naog gid nila sakyanan, bukha din nila ang dako kayo nga mga streamers, happy birthday Sir Dodong. Ni syagit sila, happy birthday Sir Dodong. Sus ka-realize ko, Pebrero 1, birthday ni Sir Dodong Gulyas. Kung kumpisa lang kong jutay, kanang paghinumdum ang mga fetsa mo na akong weakness. In fact, pasangilan kong Iris, hastas birthday sa akong mama, Mami Tining, makalimot ko. Si Iris may sigte, pahinumdum na ko. Hastas iyang birthday, makalimot ko. Masuko na sa Iris na ko nung makalimot ko siyang birthday. May 16. Hastas among wedding anniversary, makalimot ko. Among wedding anniversary is August 15. Ang di ra ginako makalimtan, duha ra gid ka petsa. Ang akong birthday, September 26, ug ang birthday sa among kamanghuran si Bimbot. Ambot tungod sa kasuod na mo Bimbot, August 3. Mao ra ng mga pitsaha ang di nako makalimtan. Ang birthday ni Boy makalimtan ako sa June, ang birthday ni Cecil ako makalimtan. Basta makalimtan ako ang tanan nga mga birthdays except sa among birthday ni Bimbot. Ingo sa Iris ngano man nganong imo ra man yung birthday imong mahinumduman ug ang inyong birthday ni Bimbot. Ingo adyo ko kay Bawars. Basta mao gini ako mahinumduman. So nisabot na lang sa Iris pero saan mo pasabot si Sir Dodong? Si Dodong bugo kay kong mga pitsa-pitsa si Dodong. Sa iluaw jud ko kay bawo nga imo day birthday karon. Pero wala ko kay gayon og pasabot niya kay daghan naman kay bisita, saba naman kayo, aligre man kayong Freeman. Nag-anda man sila dito og daghan kay mga gasang si Dodong. Ako ra ba jud ko'y gasang kida para ni Sir Dodong? Klaro jud bisag unsa og lipod-lipod. Klaro jud wa ko kahibaw unsay okasyon. Kauwaw na lang gid nako. Adto ta ko mangayo og pasaylo ni Ma'am Nena. Ma'am Nena, busy naman sa kay kusina. Kay pag-abot sa Freeman, tingkaon naman. Hapit naman tingkaon. Nag-serve naman sila og mga pagkaon. Sus, kauwaw ani eh. Pero ako nabiliban ang naong ni Sir Dodong Gulyas. Iya ko malingian samtang nag-entertain siya sa taga Freeman o sa uban niya mga bisita. Wa gyud. Wa mo aslom, wa gyud moingon ikaw buang nga ka. Hago-hago pa kung driver kuha nimo di ka kay birthday nako. Wa gyud. Wa gyud bisan gamay na lang nga lama sa kahimangod. Pero nahibaw ko sa iyang kasing-kasing nahimangod si Sir Dodong nako. Kapaita ining bataa. Kapinangga na ko ining bataa, wa gyud siya maka-check na las kalendaryo unsay okasyon. Periodista man unta ni wa gyud maniktik dito sa Freeman unsay ilang arion diri sa bahay. Nganong niabot sila sa bahay ka unsa rong adlaw. Ug hain ang mahimutang si Sir Dodong Gulyas, Sir Dodong, hangtod karon di ko mahimutang maghuna-huna nga ako'y kinaunahan ni abot dito, nag-istorya tagdulan usa ka oras, wa gyud ko'y ideya nga imo di itong birthday. Ug uwahin na pag abot sa taga Freeman, unsa ang pamanako pagbawi. Mukumpisal ko sa taga Freeman nga wa ko'y nahibawan mahitungod sa okasyon.
So, hinaot makasabot mo nganong hangtod karon pila na daghan ng katuigan ang nilabay. Namatay na lang in town sa Dudong, na nasira na lang ang ABS-CBN. Di gyud ko makalimot sa kahimangod nga akong namugna ngadto ni Sir Dudong. Ug sa tanan niyang kaayo nako, sa tanan niyang tabang nahatag nako, nisamot ang kabug-at sa realization nga adtong higayuna ang ako nahatag ni Sir Dudong lunlun kahimangod. Hinaot iyang nasabtan ang akong kalimtanon og petsa. Nahibaw na siya nga di lang ang iyang birthday mo'y ako nalimtan. Pero that is hardly a consolation. Usa, consciously human adto naghimo ko og birthday calendar aron di na gyud ko makalimot mo to. Naghimo na ko birthday calendar ako lang itong gipasangil nga mag greet o mga birthdays mga tigpaminaw. Naghimo lang ko birthday calendar para di na ko kalimot sa mga birthday sa mga akong mga minahal sa kinabuhi, sa akong mga kauban sa estasyon, sa birthday ni Ma'am Tata, sa birthday sa among ubang mga department heads. And of course, nidako ang atong DYAB birthday calendar. Ang mga listeners na apil na sa mo itong daghan na kaytang i-greet o happy birthday kada adlaw. Na doon na tayong programa sa DYAB. So muna ang unang kahimangod nga ako namugna ni anhing Dr. Jose Sir Dudong Gulyas. Ikaduhang kahimangod, kini dako kayning kahimangura nga ako namugna. Ug diriyot ni makadisgrasya sa akong trabaho sa ABS-CBN. Diyang gikuha ko sa ABS-CBN, ila kong himuong news director sa DYAB in 1995. Wa gyud ko'y ideya unsay proseso sa ABS-CBN sa pagpang-apply. Kay timan gikan ko og DYLA nga ang akong application kining sinuwat ras kamot ang akong application. Wa gani ko interviewhan ni aning search Raimondi kay wa man siya diha pag-apply nako, diretso na kog tingog. Wa may HR ang DYLA in 1984. 84 ko una nakatrabaho sa DYLA. Balhin kog DYRF, pasaylo wa na ko kasiguro, I think 1991, 1990, balhin kog DYRF. Gikuha sa kunila, wa ko mga apply, wa ko gipirmahan ng mga dokumento. So, labaw pa to sa inato ang DYRF. So, na-surprise kay ko pagkuha nila nako sa ABS-CBN, giingnan ko nila pagsuwat og application letter. So, of course, akong giingnan silang Dante Luzon, silang Dave Tumulak, nga may nikuha nako. Anong musuwat mo kog application letter, kamo may nikuha nako. Siya dili, for formality lang na. Kaya ang HR, mangayo man, na doon na mo'y mga application letter. Unya, i-appeal na sa imong biodata, so na mga requirements. Lahi ng ABS-CBN da. So, of course, kahibaw ko dawaton ko nila, kaya ilang kong gikuha. Nihawa ko sa DYRF, kaya ilang kong gikuha. Ay, kung ing na ilang i-reject, o doon ay kahigayon na ilang i-reject ang akong application. Kung kuyawan, yung ko pag-ayo. Sila pila ka adlaw, so apay may mutingog sa DYAB. Niabot ang tuto kalabing dagko ng mga opisyal sa ABS-CBN. Sa ilang kadago, gitawag silang Three Kings. Mao ni ilangan sa ABS-CBN, Three Kings. Si Gabi Lopez, nga mo'y chairman. Si Gabi Lopez, EL3, ang yangan, Eugenio Lopez III, EL3 siya. Si FMG, si Freddy Garcia, nga mo'y programming wizard sa ABS-CBN, katong nakapa-number 1 sa ABS-CBN, katong kombinasyon sa nagkalilain ng mga programa kang FMG2. Ngilngig ito sa FMG o programming. Ug ang ikatulong hari sa ABS-CBN, si RVC. Si, ano ko siguro sa iyang first name? Rolly Cruz. So muna, RVC, FMG, o si EL3. Kasi may expect na silang tulong mo, yung interview na mo. Haskang kurata na mo. Gi-interview mi. John Perez, Vilma Andales, si Randy Hainar, si Joe Villar, si Jun Hantudinho, si Dodong Gabito. Kaming tanan gi-interview sa Three Kings. Unsay among ideya, unsay among himuon sa DYAB. Ang nakapait kay ako may himuon nilang news director. Ang silang Sir Gabi, si AL3 o si RBC, medyo hapaw-hapaw ra ang ilang mga pangutana. Pero kung nabantayan si FMG, ang iyang pangutana pinaugdang ba? Ingon siya, o bata, anong, bata pa magayin ko sa una, anong plano mong gawin sa news ng DYAB? No, yung pangutana. Of course, na ako stock answer.
Sir, I'd like to make DYAB News as comprehensive as possible, as listener-friendly as possible, as local as possible, because I believe local news would attract more local viewers. So, mga stock answers na tanan. Mao na kasagarang isulti nimo og mag-apply ka og trabaho. Pero wa ko mag-expect na mangutanan ako adto kay para nako dawat na gud ko. Ako go ilang gikuha. Mura man siya guwa ayang naong ba mura guwa matagbaw sa kong tubag. Ingon siya, yes, yes, I know that. Yun ang standard natin sa news. But I want DYAB News to be different. Anong ibang plano mo para maiba ang DYAB News sa competition? Nasugon akong gipaningot og bugnaw kung sa may kung wa ra ba jud ko maghuna-huna unsa makapalahi sa DYAB. Ang ako lang nga ABS-CBN ni sir, so lahi kita. Pero ako na itubag niya. Kaya responsable ang tubaga. So ako siyang giingnan nga, sir, I would like DYAB News to be meatier. Muna akong termino niya, meatier than the competition. Anong ibig sabihin sa meatier? Ingo, we should have more details and we should have more context in our news. Katub, kuha na to. Kanamang gilangkat-langkat na to na sa kung una-una itong tubaga ba kayo mo ko kaandam. Pero yung na umurag, of course, ingon siya, okay. But wala ka ng ibang idea? Anong gawin mo sa DYAB News? Pero pag doon na siya gustong madunggan, pero anak ko isulti. Kuyawan ako kay sus. Mingon siya, di man ni-qualified inyong news directors, malasarte lang yung news director niyo. Ikaw na lang dantiloson ang mga news director. Di man ni kamao. Demoting reporter, ining inyong recommend nga news director, di man kamao. Wa may ideya. Pagkakita niya, naglisod ng yung tubag niya, ingon siya, bata, isn't it time na may tabloid tayo sa radio at sa TV? So ako na siya ngutan, what do you mean, sir? May ako mangutana ba? Siya, di ba yung masa gusto ang tabloid? Di ba yung kung sa mga tabloid sa una, diha na ba ito'y bandera, remate? Di ba yung mga People's Journal? Di ba yung People's Journal mas maraming readership kaysa sa Bulletin Today o sa Manila Bulletin? So, iyan ang i-compare ang tabloids o ang broadsheet. Wa jud ko'y ideya unsa iyang gipanulti. Pero akong nasabtan nga ang iyang gustong mahitabo sa DYAB News, iya lang gipaagi o pangutanan ako, mao nga ang among news should be more relevant to the masa. Kay at that time, kasagaran sa mga news, mga in English. Kasagaran sa mga news, kana ba lang kinupyalas newspaper ba? Unsay balita sa newspaper, mao siya balita sa radyo. So murag ang iyang punto mao nga himuong mas friendly to the masses ang radio news. Mo to yung idea o TV news. Kaya di ba siya ka-distinguish radyo ba ko o TV ba ko? Kaya ila ba yung tuyo din ang tanan ng mga reporters. Pero ang DYAB may ilang giorganisar ni atong higayuna. Diha pa ko ka-realize. Karon, looking back, diha ko ka-realize they were about to revolutionize radio and TV news. Nya nag-expect in town si FMG na ako'y gamay na lang nga contribution. Tingalin itong higayuna, nagsipa silang umol ba og ideya. Unsaon to pagpatuman kay malampusom man kay itong moto ang TV patrol format sa Manila. Malampusom na kay dito sa Manila, gusto nila i-replicate sa mga probinsya. And maybe kami may una nila nga AM station outside Metro Manila, naglaom siya nga ang girekomendar nila nga news director kamao na nakasabot unsay format nga ilang gusto. Wa man mi sa una. Wa may briefing. We were not prepared. So I'm sure I have disappointed FMG. Yung si FMG sa iyang ka-legendary na programmer, kaanugon sa kahigayonan ba, ma-impress unta siya kung mas ready pa ko, kung mas andam pa ko, but I have disappointed him. I'm sure na himangod to siya nako. Kay ikog na lang itong tingali niya,
nga nakarekomendar na ang management nga ako'y himuon news director, gidayon na lang gyud ko og news director, maybe hoping nga katong iyang pep talk nako unsaon paghimong tabloid ang balita sa radyo, akong ipatuman atol na sa akong pag-asumer sa akong pwesto isip news director sa DYAB. Sumuti ikaduhang major disappointment nga ako nakasiguro ko ako namugna ngadto ni FMG. Nakauwaw na ko, naminaw si Chairman Gabi Lopez, naminaw si Rolly Cruz, kung niingon nga murag di ka mauda ang news director sa DYAB. Pero karon og the whole time na ako'y news manager sa DYAB, nahimo kong manager sa TV News for how many years? Wa gyud mo usab mga akong panglantaw sa news. Ang termino ni FMG himuong mas tabloid ang news. Ang akong panglantaw sa balita hangtod karon mao nga ang balita should explain the developments, the events. Na kinahanglan, of course, atong ipahibaw unsay balita, pero somewhere after that, kinahanglan doon na tayo explanation nganong nahitabo ni, unsay implikasyon ini, unsay kahulugan ini sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug mga panginabuhi. Ug mao ginay akong gigabayan sa kinatibuk-an ako nga pagduma sa TV news o sa radio news sa ABS-CBN. Kay looking back, ako nabalaka ko og itabloid ang balita sa ABS-CBN unsay gama sa balita sa ABS-CBN. Wa mi kalainan sa mga tabloid nga pataka lang. Wa mi kalainan sa mga tabloids nga taphaw og mabaw kaayo. So later on, pag kadihang nahimo na kong regular nga employee sa ABS-CBN, maka-appeal na ko sa mga news seminars dito sa Manila, nangutana gid ko sa taga Manila, how did you do it? Ngano nga ang gusto ni FMG tabloid, pero ang gawas sa TV Patrol comprehensive gihapon. Magtanaw mo sa mga balita sa TV Patrol, di man na tabloid lang, comprehensive kaayo ang mga balita sa ABS-CBN. Dili man na mo tabloid nga gusto ni FMG. Ingon sila, we had a clash with FMG. Ang gusto ni FMG, tapaw-tapaw lang ang balita para ang masa malingaw. Pero ang mga professionals sa ABS-CBN News ni insister, no, we should do news. We are not a tabloid. We are ABS-CBN. We should do ABS-CBN News. So, dihay resistance sa bahin sa mga taga Manila. So, I think mao to'y gilauman ni FMG nga mas receptive ko sa iyang ideya paghimong tabloid sa balita sa TV Patrol kaysa iya sa mga news professionals dito sa Manila. Only to find out nga maurasab ang akong panghuna-huna. Dili ko receptive o di pa ko andam nga moga ko sa tabloid journalism. Ug sa credit sa ABS-CBN, successfully ilang na merge ang gusto ni FMG nga makasabot ang masa sa among balita, ma-interest ang masa sa among balita without sacrificing the details, without sacrificing the quality of our news coverage. I'm sure dili tanan. I'm sure diha may mga balita nga pataka lang. I'm sure diha may mga balita nga nagkasayop-sayop, diha may mga balita nga taphaw. But believe me, ang direksyon sa ABS-CBN News mao gyud ang paghimong professional nga balita. Dili paglingaw ni FMG, dili paglingaw ni kitsa to mga presidente sa una, kundi unsay tinuod, unsay aktual nga nahitabo, and as much as possible among ipasabot ang implikasyon ana mga hitabua sa kinabuhi o panginabuhi sa katawan. O looking back, ang responsable ngano nga napabilin ang quality sa news sa ABS-CBN bisan sa direksyon unta ni FMG nga itabloid ang news. Of course, in fairness ni FMG, ni Anhing FMG, kay patay naman in town si Freddy Garcia, I'm sure wa siya magpasabot nga ang tabloid himo ang taphaw. Ang iya lang nga tabloid nga masakyan sa masa. Kay mao man tong nakapasutoy sa rating sa ABS-CBN. Mo tong number 1 dayon ang TV Patrol ni Noli de Castro. Tungod adtong maong format. Pero wa siya mag-mind na dunay mga detalye nga gihimo gyapon komprehensibo. So tabloid tinuod pero dili taphaw. Dili kuwang ang mga detalye. Ug ang nakahimo ana nakapabilin sa quality sa news sa ABS-CBN ang mga professional nga mga news managers namo sa ABS-CBN. Maria Ressa, veterana sa CNN. Chari Villa mo'y head sa Reuters News Bureau din sa Pilipinas. Si
Lucy Cruz, veterana ni Che Lazaro sa Probe, katong original gyud nga mga documentaries sa Philippine television. So ngilingig kay sila training, ug ngilingig kay sila og track record, ug wa nila sakripisyo ang quality sa news para sa para sa ratings sa TV Patrol. Ug way makalupig sa ratings sa TV Patrol until sa combination sa mga factors. Ang nakatumba sa TV Patrol for a while, duha ka factors para nako. Ang signal problem, katong tag-as na kay buildings dito sa Metro Manila, unya namin sa Channel 2, the lower your frequency is, the worse your signal becomes. Mao na sa TV. Sa radio bali, the higher your frequency is, the weaker your signal becomes. Mao sa among problema sa DYAB, kay diha mami sa 1512. So naigo mi sa both ends sa problema sa technicality sa signal sa radio ug sa TV. Ikaduhang rason nganong ani tibugsok ang ABS, ang TV Patrol, o for a while nag-number 1 si Mike Enriquez, si anhing Mike Enriquez sa 24 oras, ang pagkaguba ni Noli de Castro. Katong pagdagan ni Noli de Castro pagka senador, okay pa to, pero dihang nidagan siya og vice presidente, nidaog siya pagka vice presidente, unya sa daghan kay mga iskandalo ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, wa gyud tingog si kabayan. In fact, sa dihang ni-resign ang Haya 10, katong napo ka mga sakop sa gabinete, nang resign, kaya wala sila pagsalig sa liderato. Kumbinsido sila sa Hilo Garcia scandal o sa mga iskandalo ni Arroyo. Si Noli de Castro, nga mauntay tipping point, siya untay makapalagpot ni Arroyo sa katungdanan kung willing pa lang siya. Ni uban pa siya sa Haya 10, wa mo uban. Dudahan ganing gibayaran siya ni Arroyo. Dito nahugno ang pagsalig sa katawhan ni Noli de Castro. I don't know, makabawi pa ba na si Noli de Castro, pero kuli na. Dili na gid mahibalik ang karaang Noli de Castro. Nga bisan si Noli, I think, affected. Kahibaw bang Noli nga ang mga tao na believe niya. Di ba yan na professional nga broadcaster si Noli, pero ang iyang self-confidence na nalig-on pag-ayo sa dihang nisulbong siya pagka numero 1 nga broadcaster sa Tibok Pilipinas, sa dihang gilingig kay rating sa TV Patrol, pero pagkahagba na sa TV Patrol, naglisod na gyud Noli de Castro og bawi. Ug hantod karon wa na gyud makabangon si Noli de Castro, labi na sa pagkasira na sa ABS-CBN. Pero in fairness ni Noli de Castro, daghan kay nagmas tag-as pa nga offer. Ang ubang mga networks ni Noli de Castro wa niya dawata. Kay para ni Noli de Castro, diha siya mahimong Noli de Castro sa ABS-CBN. Ug di niya biyaan. Bahala kung sa mahitabo sa ABS-CBN. So ang loyalty sab ni kabayan sa ABS-CBN di sad ka panig-ingnan. Di sad ka loved one. Before siya nahimong kabayan, Noli de Castro, ang ngana ng Noli sa kahanginan, Noli Boy. Yung di na siya makitaan, di na makita ang naong ni Noli. Ang ira ng tingog ang makitaan, kay siya may voice-over announcer ni Lolit Solis. Sikat pa kay Lolit Solis sa iya mga intriga-intriga sa showbiz, sa mga pelikula, sa mga programa sa telebisyon sa una. So, parang Noli de Castro, naghatag niya og break, nakahimo niya ang kabayan, mao ang ABS-CBN og dili niya mahitabo nga biyaan. Sumoto ang labing dagko nga mga kahimangod. Para nako ako namugna ngadto sa mga tao nga nihatag nako pagsalig, mga tao nga nihatag utan nako kahigayunan, pero sakit kay palandungon nahimangod sila nako. Kay wa nako mahimo ang angay unta nakong himuon. Of course dili ta angay nga mo dwell ana. Kinahanglan mo move on, pero dili nato nakalimtan aron atong kapupuan og mga pagtulunan. Kamo, mahimo bang inyo sang iasoy ang inyong mga kahimangod nga nahiaguman o ang mga kahimangod nga inyong namugna? Diya sa atong comment box. Daghang kay salamat daan. Uban ni Dr. Iris og ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa iyong padayon nga pagsunod, pagsubay ug pagpaminaw. Sa atong panahom, dayong kilom-kilom. Daghang salamat, CB Girl, sa imong pagkuyog sa atong programa.